So kayo ag bagyong udit diri sa Barangay Bulilis. Nakatumba ng mga kahoy diri. Ang kita na ag mangga sa dapit sa kumbay. Tumba ng mga saging. Ang bahay ni akong silingan sa akong mari Manspiron may natumbahan ang iyang balay. Ang mga kurente mga ka-adventure kita na to ang kakusog sa hangin sa udit na makita karon na lukat ang kahoy na germelina diri sa bahay ni Biron Mutlig at makita karon ang kakusog sa hangin sa bagyong udit mga ka-adventure. Mga saging na tumba na makita ang kakusog sa hangin diri sa Barangay Bulilis. Magkwenta mga ka-adventure na makita karon ang kakusog sa hangin sa bagyong udit. Akong gibantay kay ang among ang dakong punuan nga mangga dapit sa akong bahay. Alas 4:30 nagsugod ang bagyong udit mga ka-adventure. Sabi ka kusog sa nagubag gyud pura. Ito makita karon mga saging diri sa ipang tanong sa akong ugangan mga ka-adventure nahurot og katumba ang mga saging kabi ka kusog sa hangin. Ito makita karon na ang nangka natumbang nangka akin